So lami kayo kilawon mga ka-people ang tuloy. Tuloy po kayo kaning isda ang pangalan na ni tuloy. Mukaon mo ni mga ka-people. Lami kinig kinilaw inunon sinugba. Then maglatab. Magkalayo ang kuan ani. Ang baga inig sugba. Pero tulahon po ni lami po ni siya. Bago pa ni fresh kayo. Wow. Napasa banira. Imuha ni, ikaw tagyan ni. Iwit ako ah. Nabi daghan kayo mga ka-people. Sila kay kilo ana, nagsabot-sabot pa sila. Tuloy. Tuloy ni, tuloy. Dagkura ba no? Tuloy na tuloy. Hello. Makita na pod ka. Makita na mo ka sa people of Roketa. Shoutout sa tanan. Wala ko ga live video ra ni. Akong i-post karon. Dami kayong tuloy no. Nya, o kumanay balik pilay presyo kay nagsabot-sabot pa sila. Dagko kay no.